di na lang tayo maglangan. Aha. Ang sunod na to nga sender karon. Uy, ala, usag pong kalalaki. Pero tunay diferensya ng lakiha eh. Sunod na mga lalaki. Hindi pa kanila queen, no? Okay. Ay, sa kamahuyang. May kala, kining atong sunod nga magtatampo, magtago lang sa nga Jackie. Ando, tag na Jackie, mura mag-jacketsan. Jackie, gibuhatan ka ni duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga ikala, ang atong sender, my line, si Jackie. Sa pagkatinuod lang, usa ko ka mahuyang, o kay mahuyang, daghan ko mga higala, pero doon na dito ko'y pinakasuod yun, nga gitawag na kong best friend, nga maoy nakahatag na kong problema. Pero aron inyong masabtan ang akong sugilanon, ingon ani ang pagsugod. Sakto na. Galing-galing, ikaw na, Besh. Ikaw na. Ikaw na, Besh. Ikaw na ang pinakayabag bukanta, Besh. Mayok ka? Watay unay. Tinuod na, Besh, uy. Pero sa tanang yabag, ikaw ang pinakamaayong binuhat din sa kalibutan para na ako, Besh. Sama niya, ay! Mo lang ibaway mong pagdaot na ako yabag kong kanta. Pero, in fairness, nagsulti ka ba sa tinuod, Besh? Nagsulti. Dili ka plastic. Kung dili ko plastic, Besh, unsa di ko? Pure jud ka, Besh. Pure. Mura sa kag-ice candy, Besh, nga gisurog plastic. Nga wa na ikagawasan. Kay gilibutan man kas mga plastic. Kuya, was na lang example, Besh, oy. Ice candy, manggiwoy. Yes. Tinuod ba yan na gilibutan ka sa mga taong plastic. Busa. Ayaw pa kumpiyansa. Unsa, Besh? Pero oy, wako labot ana nila, ha? Of course, oy. Suhito na gud ko nimo. Nagkaila na kay ko nimo. At na, Besh, na. Kakikutom ko, Besh. Sige. Okay, taya ron, ha? Sige. Pero tayo pa, oy, sige lang imo. Ako na sa duwi. Uy! Hello, America. Ayaw yun mo kantyaw kayo. Uy, hala! Ang akong lodi! Kinsa naman sa mag-isaitan di, ha? Ang akong lodi, Besh, na siya, oh. Ay, gwapo, kaayo siya. Hey! Hala, kitawag ko, tuloy. Kadagan na ba mga ikaws nga yung kuyo? Masyay, mangkuani, oh. Ato, adayon, nagkikitawag magkakalag ako niya. Sige, mabalik ko. Ayaw paglakaw, ha? Guys, mo na si Jackie, ako, amiga. Ay, Jack, Hala, oy. Wataon ka mag-aeroplano, oy. Kami yung aeroplano. Ay, Jackman mo. Tinoon. Ayaw, kay Jack, naon sa. Ana, gina sila guys. Siyaw kayo. Mo, ni ganahan ako niya, kay... May chat kay Jackie. Akin ni Jack. Yes? Akin sa inganan ni mong guwapa nga kauban, ha? Boys, watch out, ha? Dili ta katalo ninyo. Ayaw taon ninyo pagtripingin akong best friend. Kay magbuhar kita ninyo. Anar gilita siya. Klaro, layo ra kina nimo. Uy, gupahay lang. Layo ra kina nimo. Ha? Ang gutatar, be. Kalayo ang nagkumpara nimo, kagwapa nimo kana siya. Layo ra kina. Asking na ba? Asking lang, asking. Ayaw lagi, oy. Ayaw. Di ni trabaho farmasi. Gilok kayo, oy. Gilukan kaayo. Di ako sa may liog na ko. Ayaw ba? Ayaw di ka na person. Magduwa ron may basket. Ha? Magduwa mo? Magduwa ron may tanaw ba ka? Para kondisyon kayo ba magduwa. Ganahan kung magduwa basta naa ka. Oh, sure ka? Lagi. Sa mo ha? Sa gym ha? Sa gym. May atudyo ko sa iyang gingon nga magduwa sila basketball sa gym. Pero wala ko data si Besh nga si Arlene. Uy, hala na ara sila. Wow, kanindot yun. Malawas ang mga basketball player. Uy, pero wa pa din sila magduwa. Nag-warm up pa din sila. Anay lang ko din yung ay. Pero wa ko kita ni Nelson. Ingo siya kayo na siya magduwa sila. Ay! Ay! Layo na ni mo ay mga litmang kalson. Ayun na. Ikaw rin lagi. Uy, ikaw ba? Ay, ibaw naman ka ato. Busy ka ayo to.
kuan sa dito sa ilang school, mga sa kakuyog. Sige. Ari ako kay mag-warm up ako. Wow, lamig ang tuglawas aling Nelson. Oy, busog yun kaayo. Oy. Lord, hindi ko gustong makasa. Ang samanta, besh. Maadun ako sa simbahan, besh. Masigma ko ha, niya mo dagkot ko. Masabay mo kuyog ka? Natural. Ang upasag na taka, ang angman, napalay mo binuang nimo. Saan na ako pag-rescue? Mo ginaganahan ako ni mo, besh. Thank you. Di ko ni mo pasagday. Bis, bayot man tuod ko, pero kung doon ay magbinuang ni mo, alay, kining ko mo na ko, ha? Lupay pa ko mo ni pakyawaan ni. Kining akong kamot, di lang kay manok ni. Mangumot pa yun ni. Unsa? Manakog dagkot, besh. Asa man taroin? Ikaw, agad ako ni mo, eh. Hibaw jo ka kung asa ka, to asad ko. Kung asa ko, to asad ka. Sabay diha, oy. Ganiha diin man ka. Walay ko ni mo dadalag. Unsa? Milakaw ba ka ganina nga wa ka magpahibaw na ako, besh. Ay, sorry kayo, bis. Uy, unsaon nga personal mo to kayo akong lakaw. Nga, dili man ko ganahan nga may laing tao. May istorbo niya, me. Sabay diha, oy. Mogit ka. Basta makita na ganin mo si mong fafa. Wa siya ko'y labot. Sorry lagi yan. Kana siya, no? Kamay raay ko tong kalipay. Iya pag yun ang daginuton. Unya, sa akong kalipay, apil ka, pero sa imong kalipay, suluhon ra nimo. Kaya iya ka lang, besh. Ayaw lang ang suko, bis. Wa palang tamanimba ay giyaw-yawan tagig kag maayo. Ay, hala, si Father Ignacio. Kadin sa besh, ha? Wait sa besh. Bis, what ako? Bis, ay, what ako? Hi, Father. Oy, hi, Pader. Nari ka na sign din ni Father? na ako'y kuwan ka ng, niya, nagkulo, kaya nagkulo rin. Nakoy Mas to? Naanto ko'y pambititahan, Pader. Ay, di mo na, oy. Kuan ba, kanang na ang nakagunit mo kong bird sa laki. Ako? Mau ba? Nalala, sige. Kuwan ka holy water, ha? Paghunlaw, aron malimpyo ng kamot ni mo. Ay, pwede kayo magdaghanon ng holy water, Padre? Kaya nga naman. Akong ilimugmog. Sabad niya ba yun, eh? Oy, dili naman ako mag-contact si Nelson. Oy, kimingaw na biyaw ko niya, do. Bisag wa pa siya makaingon ako, pero, doy, feel na ako, murag kami nagyod. Nelson, asa naman kagang? Hoy! Ano siya, no? Kalit ka rin siya mangurat, oy. Ang Ben, ay buong mata ni mo, nagkibot-kibot pa ng baba ni mo na nga ikaw lang isa. Isa mo imagine. Ay, ginsa pa, my future husband. Oy, hulo, magbinyo na ka, besh? Og swerto yun. Hulo, uy, mauna tingali ko ni mo, besh, ay. Ayaw ka bala ka, besh. Kung mauna to ang kung usa na to ang maguna, awa na problema. Ang mahinungdanon, nga magmalipayon ta sa usag-usa na to. Sa imong kinabuhi, uban sa imong pinangga. Kunya ako sab, uban sa akong panalangga. Kung ako gani nga unang makasal ni mo, besh, ikaw gidayon akong himong maid of honor. Ug kung ako sad kani ang mag-una ni mo, besh, ug makasal ko, ikaw sad akong kuhaon nga. Siyempre, maid of honor pud no. Dili lang ka. Sige na. Ilahos ko na isultin mo. Sige na. Ang imong pagbuot may matuman, okay na. Salig lang gid kada nga best. Asa pa? Pag inunungan gitas ka sakit o kalipay. Pasag din ang ubang nga wa sila ilabot sa atong kinabuhi. Para na ko, best, ikaw ang importante. Kay love na kayo ka. Ikaw kay akong best. Akong BFF. Best friends forever. Thank you, Besh. Love you. Love you too, bitch. Yun na nakasuod kami sa akong best friend nga si Arlen. Sobra pas managsuo ng among kasuod. Kunya, nang labay nga taas nga panahon. Sa to, bitch? Magminyo na ka?
Yes, Besh. Pero wala kay ka magsulti na ako nga may fafana ka. Ang no, personal na kaayo na, uy. Ikaw bitaw, may sulti ba day ka na ako? O manggani ko kakitaan na imong boyfriend? Bitaw, besh, mutuga na lang ko nimo sa tinuod. Ansa man na? Ang tinuod, besh, dili pa gyud may official nga may relationship. Ha? Wait sa. Buti mag-ipasabot. Di pa tayo mo uyab ang imong giingon nga fafa? Ha? Besh? Dili pa, besh. Sa ko di ay, uy, apin ako ka muna, Besh. Kaya imo man ko nang gipanghambog na ako kung magsulti ta. Oo, besh, pero ang tinuod, murag one-way relationship ning amo. Sabuti mo ipasabot nga. Oh my God, Besh. Mao gid akong gikagulaan. Dako na kong nagasto, besh. Sagdi lang, Besh. Pero ako pa ni mo no, sultihi og tarong. Og di ba nalalim nga kanang ingon ana ang sitwasyon. May nang mangita lang sa kaglain. Pero nako gasto. Ay, magpinta man ka ng imong gasto, uy. Buot magipasabot kasi kalag gasto niya, wa pa dahi gihapoy. Wa pag yun, besh. Oy. Sige, Besh. Daan na siya karong Sabado, ha? Kay karong Sabado, mo propose na ako akong boyfriend. Magminyo na ka, besh. Wala ki, Besh. Unya ako. Nga nang mag-uulmang ka, nga wa man si mawa na to. Anytime makaduol ka na ako. Bisag ato pa kamutipo na mo, okay ka ayo. Wag yun ay problema, Besh. Mas ganahan sad ko nga ato ka mo puyo tipo na ako, Besh. Mao ba? Yes. Ang sama, humas among kasal. Gusto ka nga ato ka uban na mo, ha? Unyo, dili ko maikog anong imong husband to be. Wa para ba na imo na ipailan ako. Ay, kabala Pagpailan ka. niya. Na, don't you worry about that. Sa among kasal, karong Sabado, ipailata ka o ipanghambog tagit ka, Besh. Kay, kanang bisa siya, di siya makaguba sa tong friendship, no? Oh, promise? Promise, Besh. Bisan sakit alang na ako nga magminyo ng akong best friend. Pero nalipay lang yapon ko tungod kay nakita ko man ang kalipay ngayang ibati niya si mao nga support lang yung ko niya. Hangtod nga may abot ang adlaw nga diin mo propose na ang iyang boyfriend. Asa naman yung bayuta, uy? Wa pa man gihapon. Ingon siya masayo siyang aris amo, pero wak pa man. Ay, basta kanuro to sa iyang papa. Ay, naaray wa palibak. Sira nagdungan niya. Hala? Sira lagi na usa. Asa na yung papa? Besh, ikaw naman lagi usa. Asa naman yung papa? Bis, oy. Ang kuan kini ang tinuod. Dugay naman wa may magkita. Ha? Wa na magparamdam na ako ang animal. Wala ka salbahal sa tanang tawhana, Besh. Human si makapahimos ni mo, human si makahuthot ni mo, biyaan ka lang sa tumang kasayon, Besh. Ay, ako, Besh, di siya na magsilbi na ako. Ha? Pailhon ko ginatawhana. Ipaila-ilan ako, be. Kato na nanawag ni mo, nga kanang kuan, wala kay ko kaklaro ato, maoto siya. Oh, bis siya, pero pasagde. Nga no, sa relaki din is kalibutan. Pero, ang salbahis. Ipalitan akong motor, wag yun giuli sa animal. Ay, Besh, may sakran nga may abot, Besh, ay. Sila na, kadiyot lang, Besh, ha? Wait, ha? Maya pa akong bis, malipayon pa. Ako, mura na kong saging manatikaan. Anya, gituhog pag yun. Besh, ila-ila mo sa kong pamanhanon, Besh, oh. Hi, hello. Oh, dan away lagi kud mong duha. Kayo sa imo, ha, Besh? Kinuok ko. Siya din pamanpuno sa akong Besh, biyasa ta mo, ha? Ikamay po ko sa ko, Daddy. Sweet, diya ka lang, ha? Besh, palihog entertain, ha? Wait, sa... Jackie Ki? Salbahis ka. Mauring wak ka na mo pakita na ako. Kay kaslunod na mo di sa akong best friend paruwaya ka. Ug ako pag yung best friend. Sabi kayong tumuo ng mga lalaki.
Pero mauding wa na mo pagkita na ako ang salbahes kay kasluno naman dahil siya. Ug ang napasakit pag gumaayo kaya nga ako pang best friend ang iyang pakaslan. Nakailan na kaayo ko sa mga lalaki sa iyang batasan. Nakailan na kaayo ko o dili ko gusto mabiktima nga akong best friend sa iyang kasalbahes. Mga naglibog ko. Ako ba kasi ang sultihan ang akong best friend, no? Nga maning klasya sa tao nga ang inyang likayan. Pero nahadlo ko nga basig maputol o maguba ng unya hinuon ang among kasuod sa akong best friend. Mauna kong problema. Asa kaya kong buhaton, no? Unsa man kung kamong pasultihon, Jackie. Hello, Chris! Good morning sa tanan! Hello, Sa tanan Guyot, mga... pambirang bahingadlaw. Oo, sa tanan. Sa tanan, gayon. Nga Sa namati na tanan. to, karon. Siya bayot si Ate Pristaw. Oo, niya. Unya, ang nitabo ka ng naibog siya. Na siya barkada nga, murag nasuod gini niya, murag naibog siya. Kanigan lang Nilson. Hindi yun. Karon wa nini gipaila-ila siyang best friend kay best friend lagi siya nya kay bawo siya gun sa Nilson klase karon mao mahinoy na bana umaabot nga pabanhonon ni kuan ni agsip nga na to yang Kisa man. Arlene. Unsa man is Oo. Arlen? Iyang barkada suod kay niyang amiga. Oh, niya. Yang Iyan ang uyab. Dili si Jackie aw ka na Ay, si Nilson. Nilson, uyab niya. Oh, umaabot yung bana. Adi pa sila uyab. Sila sige bangka palit sa Ay, na. Palitan niya wag yung manguyab niya pero sige na sila Siya. ka ng email. palitan niya glaos baboy ano. Ano? No comment. Ma, nag-relate ka na, Bam? Diretso. Ah, Ditso. Ay, Ditso ba? nag-relate ba kayo sa si Ditso? Oo, sa orasa ro. Diretso ta. Diretso ba? Ako may sindir ani nya murag naigos ako kayo salgi Ngayon ko sa no? o sa ko kamahuyang kanang na ang Jackie kung naminaw ka man karon Jackie kanang dili kaayo ko muguyog sa imong opinion ang utana man gug ka nga kung imong buhaton nga magguban yung relasyon sa imong amiga ingnon ta kaya nga imong dili pa magiging mo officially nga boyfriend si Nelson no pero bisan og boyfriend pa nimo nya mao ay pamanhon si imong amiga taga ikagawasan kay kita dili man ta tinuod nga babae. Dili man ta tinuod nga babae. Nya kanang laki mangita man gyud ang tinuod nga babae. Dili man ta manganak, no? Sanglit ako kung doon ako yung maamigo nga laki, o di ba, ingnon to, Uyab. Emyo. ingnon maimyo nga laki, akong ingnon man gani nga, kinahanglan na akong karibal, o sa kababae. Dili ano parehas sakto? na ako. Kana. Mm. Sakit sad bam no kur karibal bayot sad. Oo, okay. Sa ba may pangitaon ni mo, di ba? Oh, ngayon siya nga, mukuan manguyab kog babae bam kay di makakaanak. Sakto sad na. Okay, Oo. Ay, hay kasakit kun ang uyab nimo babae niya ang karibal bayot. Hay kasakit na. Masakit siguro mo no. Unsa Unsa? Ang imong uyab babae no. Nakauyab kag babae karon ang babae imong karibalag bayot. Nya, laki siya. Laki siya oh. Ang uban Kaya, but- ang uban ba yung mga asawa no? Pero tingali na pa, excuse, what tali babae, manguyab og bayot, yun, Dili. yan kagusto. Dili, ang Dili ba ang laki lalaki kuno ba nakauyab siyang babae? Oo. Unya ang ang lagi. babae ang naabot si ang lalaki na po uyab bayot. Ah, bati. Oh, bati no. Oh, dili. Masakit mo no. Dili kayo magpareha. Doon ay ubang mga asawa maingon nga ilang bana nauyab og bayot o di ba ilang boyfriend nauyab og bayot di magpareha doon ay uban depende doon ay ubang babae maingon nga okay na lang na kay kanang bayot di man na mangwarta. Pero bisa na, uy. Ikaw no. O di man na mangwarta kay ug kuan ka nang babae pa. So yupon man ang kwarta, o ni kwarta ni kulit bahay. Pero ang bayot Depende lang, depende. ang bayot Ate Pres dili sad kayo ba kanang dili sa kayo kanang mangilog og asawa no. Og mauyab Uy, niya. di na ito may bawan. Nagbugno og babae. Naagi ko, naagi kuan kaayo. Ano ko ba ganang okay ra ang bayot nga ni asawa nya dili kay siya kuan ba nga ang iya nga malipay lang siya sa laki. May ubang bayot nga magpatay og laki. Uy, Ah. nauyab mga babae. Pero kargado dali bam, kung doon ay pamilya, di tingali ka agresibo, bahin anak nga, mukaan gud sila, anang dunay uyab ilang uyab nga lain. Mao bitaw nga ni aron to sa ni kita karon sa pandemic. Oo. Ang akong gihisgutan nga
ang Ginoo ron daghan ang nasukan. Pananglitan ang laki mangita paglaing asawa, ang asawa mangita laing bana. Kana sa babae ug sa laki. sa Damong bayot. mga bayot ang nasukan pud ros Ginoo kay gawas nga bayot pa mi nganong magpakasal pa man mi. Correct ka na. Mao ginay bati Ate Kanang Pres para kasal mo nako. na bati para nako ha. Para sa dako Ate Pres, di gyud maayo lalaki kasal. Daghan ang nasukan ron ang Ginoo. Maayo na rin sa tuwa gali Ate Pres kay wa pa gyud na honori nga lalaki, pakasal lalaki. Para nako, Goliath, dili maayo. Di ko ganahan. Nya babae, pakasal babae, mao bitaw ang uban. Di- Sus, Di gyud. Okay ra mag-uyab-uyab or mag-live-in. Ang kanang kasal, para rin sa babae ag laki ng kasal. Di ba? Na ako nakitaan nga nikaon ko diha sa mga inasal Ate Pres, nakikita ko kanang tumboy o kuan ba, pero kuan lang no, tay labot sila kinabuhi pero mura hilasan ka nga maglips to lips sila magkaon. Kulak Oo, ka Na, tanaw ko ba? mas makita Tingnan ko. dili ngog pagpanghilabot ng di era bata. Oh, lagi. Yung ata magilabot sila kinabuhi, hilabot ng kinabuhi pero Dahil maigo, makita ko ingon ana pero dili kay kakita og laki nga mukis og bayot ano Oh, tinuod, Di ka tinuod, makita. dili. Ang tumboy ra, no? Oh. Ay sa nasa ko Ay, sa- pabati ni Jackie. Jackie. Jackie, palihog paminawa ni Jackie no. Ah. Sa Jackie. Kato sinden. Cinder. Cinder nga bayo. Jackie Rose. Oo nga bayo. Kung imong abrihon ang balang kasulatan, Jackie, dito sa Levitico 20, versikulo 13. Kana. Kung ang usa ka lalaki, kay ang bayot laki man. Laki. Kung ang usa ka lalaki magkikilawa sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang Nga sa lawayon. nga sa lawayon kaayo. Oo. Busa patyon sila. Patyon na ka Sila na ba? ra- Sila ra isadaan sa ilang kamatayon. pati Pads, ay nagtingog. Pads, paminaw na Pads. Uy, ay pagtingog ha. Ay pagtingog. Unsa ay makagiling ano matay mo asawa. Hindi hirap pa. Sorry gila. Sorry gila. Ano ba anak ni pati ang maritso anak sa Balik bintang balik bawal ka. balik ta. Oh, at ang baga na to. Oh, balik ta. Jackie, kaslunon man kang imong amiga nga matod pa nimo sobra pa kasuod kaysa managsuon, ihatag ang kagawasan. Tinuod na. Tinuod ka nag-ilang nga suon mong managkigala, ihatag ang kagawasan, apan, katugingon nimo nga, kusuka yung mga warta ng lalaki ha, Normal na. pasidan ilang siya. Oh, di dalaw na ko ba murag normal na bayot ka ng kuan na sila lalaki. Oh. ba? Normal ra. Pasidan Normal na. pasidan ilang siya kay kanang lahi man ang bayot ug ang babae. Kasagaran, wala kay baog, palit sa motor kay pasakyan sa iyang babae. Oo, kana. Oh. Normal ra ang laki mangukok og bayot. Oh. Normal ra sad ang batanon mangukok og tiguan. Kana oy kinanormalan. Ikaw kitiguang ra ba ka? Maguya pagbatanon. Salamat pa pala ka sa tulumanon. Ikaw na ko ang paso, tihon.